Nagpadayon si San Pablo sa unang pagbasa, pagpahinumdom sa taga Galacia, tungod kay nisugod manggod sila kadani sa mga nagsangyaw og ebanghelyo nga supak sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Pablo. Munang iya siyang gipahinumduman. Ug unsa may iyang gipahinumdom ni San Pablo nga ang Espiritu Santo nga maoy gahom sa Ginoo nadawat nila dili pinaagi sa pagtuman sa balaod sa mga Hudiyo. Dili pinaagi kanang katong 10 Commandments nga musimba gyud, mo kuan gyud, mo halad gyud og mga mananap. Wa diha nadawat nila ang Espiritu Santo tungod sa ilang pagtuo sa ebanghelyo nga gisangyaw ni San Pablo pasabot mga pulong ni Kristo. Diha nila nadawat ang Espiritu Santo. Nya gikan aning Espiritu Santo mga igsuon, anha diha nato madawat ang gitawag nato fruits, gifts of the Holy Spirit. Unsa may mga fruits and gifts of the Holy Spirit, naa diha tanan. Kalinaw, kalipay, kaalam, maayong panglawas, good health, tanang maayo. Anha magikan. So ang atong unang concern ang pagpasulod gyud sa Espiritu Santo nato. Nya unsaon pagsulod? Mutuo ta sa ebanghelyo. Kamuron, nituo mo sa ebanghelyo. Hindi man mo mutubag. Pananglitan kanang ebanghelyo nga nag-ingon, biyai ang tanan ug sunod kanako. Tuo mo ana nga makaayo na ninyo. Kanang moingon nga higugmaa imong kaaway, tuo mo nga makaayo na. Kanang tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas, tuo mo nga makaayo na. Kanang depende kana unya ang pagsukwahi, ang pag-unsan ni pag salikway sa ebanghelyo. Mausad ang higayon nga musud nato ang evil spirit. Nya ang evil spirit, the power of Satan, maunay maghatag nato sa tanang dautan. Mausa na hinungdan sa tanang dautan. Tanawa ra gud karon kanang imong higugmaa imong kaaway. Wa man apoy sa mga leader sa mga nasod. Unsay itabo ros kalibutan, gubot. Na sa bagong balita ang North Korea ni palupad og missile ni sud sa teritoryo sa Japan. Nangandam na sang Japan na makigubat sa North Korea. Kana bang grabe kayo, no? Karon niingon mas Kristo, bulahan kamong mga kabos. Usama na sa ebanghelyo, bulahan kamong mga kabos. Kung ang imo ganing huna-huna moingon gani, bulahan gyud ang naay kwarta. Wa na, kisa minisod nimo. Evil spirit. Pagsud sa evil spirit, tudluan din ka na nga mangwarta gyud maayo, kay ang imong paglaom naa gyud sa kalipay nimo mangwarta, hangtod mo patay na lang ka, aron lang ka makakwarta. Mao na ron pinatyanay to the max. Kisa may katudlo nila nga patyan ang imong isig katao. Ang evil spirit, nganong na-welcome man ang evil spirit, gisupak ang ebanghelyo nga nag-ingon, ayaw gyud higugmaa ang kwarta, higugmaa gyud ang Ginoo. Ana kaning pagpalit og slat, unsa man na, ekspresyon nga nahigugma kas kwarta o ekspresyon nga nahigugma kas Ginoo? Kanang mopalit mo og slat ba dinhi sa tong simbahan? Kana og di ka mo palit kay ang kwarta imog yung tigomon, basin baya di ka kadawat og divine unity, prosperity and satisfaction, kanang dopes. Karon imong kinabuhi na unity, nagkahiusa mo sa imong kinabuhi. Og wa gani palit og slat. Okay, basig nag-away mo tungod anang kwarta. Sige na kagyaw-yaw may kadagko ninyo kaon din, gausik-usik lamos kwarta, wa gyud mo'y trabaho din nahimo. Basig nag-ana na ka ba di na mo united.
imong anak na eskwela, inig-exam, imo ding tan-awon, sus, maura ni imong kuha, kadagko sa imong baon, kausik-usik mo lang kas kwarta. Tungod sa imong gugmas kwarta, nakasabaan nimo imong anak na medyo may pagkabugo, liwat ni mo sa una ba, may pagkabugo. Nga nasuko na ka, kaya di ka kaako mo tan-aw nga liwat ra sa dain nimo ang imong anak. Nya kwarta imong gibasihan, usik ba yan ninyo sa kwarta? Mausad ang pare, no? Sabaan ang sakristan kay basig ikuha ang kolekta. Kwarta gyapon. Nya diha magsugod ang away, diha magsugod ang pinasangin lanay, ang panaglalis tungod kay gipasod nimo ang kwarta. Unsa ang evil spirit pinaagis paghigugmas kwarta nga sukwahi sa ebanghelyo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo niingon siya, pangita og kamo makakaplag, pagtuktok og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Pero para nako bantay tani, unsay atong gipangita, unsay atong gituktok nga pultahan, ug unsa say atong gipangayo, kinsay atong gipangayoan. Muna kining paghandom nato sa dedication sa atong simbahan, kini ba simbahanan, mao ni pagpaila nga gakinahanglan gid ta og kahiusa ngadto sa simbahan. Unsay gitudlo sa simbahan mao'y atong sundon. Dili necessarily nga ang gitudlo sa pare nga naa sa simbahan. Kay usahay ang gitudlo sa pare simbahan di man igo sa ebanghelyo. Naamsad may among kahuyangan. Di ba? Usahay mo tudlo mi ninyo nga kinahanglan gyud kamong kada kapilya mo donate gyud mo dinhi kada buwan og tag 2,000 or tag 10,000 kay para sa ato mga projects dinhi. Unsa mo na naana sa ebanghelyo basig na susihan ninyo kay atong gamiton. Ay ino nang gitudlo sa simbahan kanang kwarta ihatag gina ngadto sa mga kabos. Karon dinhi sige kog baligya aning slot, sige ta og kolekta dinhi kanang love offering. Giunsa man nato gipanghatag sa mga kabos. Kay nga naman mao na ipaagis paggamit sa kwarta, dili pagpadaghan sa kwarta, kung dili ang pagdistribute sa kwarta sa panginahanglan sa isig katao. Mao nay sugo sa Holy Spirit. Pero kinahanglan ang una gid natong pangayoon ang Holy Spirit. Muna ka na mga kandila dihang atong gidagkutan sa kilid sa nang i-consecrate nga mga cross, nagpasabot na hayag sa Espiritu Santo, kahayag sa pagtuo nga in every corner sa atong kasing-kasing, kay kita magid ang tinuod nga simbahan, sa tanang corner sa atong kasing-kasing naaunta ang kahayag sa Espiritu Santo, dili ang kahayag sa atong tawhanon nga pangandoy. Musangko kita sa demonyo ana. Nang salamat sa mitubag sa atong panawagan nga kanang kuanta maligyag slat. Mao ni siya ang tuyo sa Ginoo nga mangayo kita sa Holy Spirit. Dili ta magsigig pangayo sa atong gusto panalitan. Mangayo ka nga maayo ka sa imong sakit. I-check usa ang imong intention. Nganong mangayo man ka nga maayo ang imong sakit. Ana, basin og gusto kang maayo ang imong sakit tungod kay gusto pa kang mangwarta. Di ba? Mas may pagmamatay na lang ka. Kay makahinulsol pa ka sa imong sala. Basin mo balik na sa kagpangwarta, mo balik na po kag pangaway sa imong silingan, mo balik na po kag panglibak, may pagmamatay ka. So pangyuan na lang, Lord, mamatay na unta ko. Ana, kay gusto kong anha na ko sa langit. Nindot akong feeling karon nga masakiton kay nakapangayon akong pasaylo, kumpisal, nakabasol ko sa akong mga sala. Ug maayo ko ani, basig adto na sad ko magyapungad ani sa sugalan. Adto na sad ko sa akong kabit, mag-text na sad ko. Adto na sad ko sa mga porn, magsigig tanaw. Inana ba?
Nindot man ang masakiton ta kay wa gitay huna-huna nas mga lawas nung katagbawan kay wa naman say lami. Hasta gani pagkaon way lami. Pero ini kalagsik, mulami na sa tong imong kabit, mulami na sa tong sugal, mulami na sa tong inom, katong sigarilyo, mulami na sad. Pero ini kasakit nimo, way lami. Ang lami, Ginoo itaw, Ginoo. Ang lami kang Ginoo, di ba? May pagmasakit mong tanan. Di ba? O gatog yung unaw-unaw ni kunana ba? Ang imong desire. Kay matod pa ni San Agustin, actions follow the desires. Ang sabi desire ni mo karon, Holy Spirit o evil spirit? Yung kadik sa ko mangando yan ang evil pa diroy. Pero maro mo kayo ng evil, mutali, ari mo na sa likod, muram na siyang taga, ang paon may iyang ihatag lami kayo. So kanang tanang lami, tanang komportable, tanan nga makalipay din his kalibutan, na anay evil. Lami kayo kung guwapa ka. Basig ang evil nagpaluyo diha, kiskisi imong kilay, palkolori imong buhok, kunya kanang bati o kilay sawaya ina bati kilay kana mga boting buhok, mga tiguwang nakaignaw na katiguwang nagnaw sawaya di anas luyo gaana, di ba? Bantay mo diya. Tiguman na imong kwarta aron ipanindot sa imong balay nya kanang imong mga silingan na tanawa. Imo ba yan ang yuta diha? Ilang gihimong agianan, kurala. Nya una sila agianan, bahala na silang mangita kay ilas ng problema. Ana ba? Di ba? Di ana siya dire luyo. Ay kumpiyansa, kanang lamian ka, kanang ganahan ka, basin ba yan? Yang yawa dia. Hain man ang Ginoo kasagaran, naas pag-antos. Nanawa, antosa o guba ang imong koral aron makaagi ang imong silingan. Di ba inig human ana, kalinaw, kalipay o kahiusa ang resulta. Magsigig pasalamat imong silingan, smiling kay mo naong sa imong silingan nga mutan-aw ninyo, luos lag pasalamat. Ikaw sad nga nakadungog ana, pagkalipay sad nimo. Pero korala ilaagianan niya magtakilid na sila muagi kay di na huot na kayo kusmod kay itong muagi mo sila naong siyawa niya magparty-party mo dito magsadya mo dito sa imo kunuhang loan kay dako kay kag loan o magsige itong imo silingan yawa party yawa o pay siguro batuon pa mo bato dito kaya nga naman sadya mo diha kami di-report lisura nga nang imong koralon imong balay nya ipasaka pagid nimo nya ang tubig adto na mudagan sa imong silingan nga tuas ubos nya tagadinhin ng tubig iniguan nya ikaw dito hayahay kay kag tutinambi dito kay gauwan wa gyud kay tubig dito pero ang imong tubig tuwa padung sa ubos kay wa nimo butangig drainage patay ka diya wa kay kalinaw sigihan kag libak sa imong silingan kani naingon anita kadugay tong gapuyo dinhi wa kanang gatukod og balay diha mao na ni ana dinhi kay gialihan naman na diyang agianas tubig alihan man ang buang dako sige ka ana ang resulta sigihan kag tunglo hangtod makanser na lang noon ka adto pakahayaon sa imong balay wa gid linaw may kay pare misa dito sa imong haya kay wa man gyud ka nang kuan wa man gyud tubig sag mag-uwan pa pero patay ka di bitay joke lang ay sa magtuo na tinuod yun pero basin sag matinuod may pa imong buhaton pamalandong yun kung ang imo ganing aksyon pagtabang sa imong isig katao antuso na nimong pagtabang antuso nimo ang pagpasaylo antuson ang paghigugma sa isig katao makafeel gyud kas gibati ni Maria kining atong gospel kining atong salmo kang Maria man nga awit Magnificat ang Ginoo sa tingon limot naman ko to daygon ang Ginoo Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod kung kitang tanan magtinabangay na isip usa ka simbahan isip lungsod sa Dios muduaw ang Ginoo ug muhatag nato sa tanang mga grasya nga atong gikinahanglan wala ka nang hahanapin pa muna kamong sigig palit og slat nga ang inyong tumong paghigugma pag-antos para sa ato mga proyekto dinhi nga matuman congratulations
duaon mo sa Ginoo kuyog ni Mama Mary ug hatagan mo sa tanang grasya ang inyong gikinahanglan, labi na gid nang di mapalit og kwarta, kalinaw, kahiusa, kalampusan, katagbawan sa kinabuhi ug kabalaan sa kinabuhi. Manindog ta.